Si Jesus miingon nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong nga gilito gikan sa baba sa Dios. Mateo kapitulo 4 versikulo 4. Pananguna gipahinumduman kita nga gitawag ta sa pagka magsasangyaw propeta sa Ginoo nga atong trabaho mao ang pagproklamar sa pulong sa Ginoo, pagpaambit sa ato ang pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa uban. Ikaduha, wala gyud tay katag kung wala tay atua. Kinahanglan duna gyud tay pagtuo aron makapaambit ta sa ato ang pagtuo ngadto sa uban. Mukaon gyud ta sa pulong sa Ginoo. Ug pasabot mubasa ta sa Biblia, mamalandong ta sa pulong, maminaw ta sa mga pagtulon ni Kristo ug tumanaw nato ang iyang mga sugo.